kuha dito din. Ako. Yun. Kabo kayo. Jadi tak, okay. Laro kay kasa. Mo Laro kay kasa kung live yun. Wala na ugay na to. Ano sa stop na kayo? Lawa na kayo. Ha? Wala. Wala nga. Wala ka na. Wa man ta nang awat. Iya, tayo ka dito. Awat ka, klaro kay kada. Ha? Ay, kamu karon. Ah, napitay na siya kata. Ano ba? Oh, nasa gili. Oh. Oh. Live ka rin. Hey, Joe! Pilih anak. May anak ni mo yun? Isara? Ay, dala. Ha? Ay, ay. Isa nag-anak isa daw. Ha? Eh, Yolo? Oh. Ah. Oh. Di mo sugot. Di mo sugot nga, igsoon. Karet lagi. Ay, mapuwa mo na siya. Mamay mo na ron. Silik sa Oh, nga, naikabit. Pagwapong tao, nasakpan. Ah, isa. Sarayanan. Huwag mga masakit yung ulo kay sa anak. Ha? Sugot? Pulang kan? Dari uno ay kumada? Dari dos na? Dari uno? Right? Beta patong ni. Dudong suna wa may insekto to. Kata-kata ko dudong ito na. Tulo lang niya. 32, tulo lang. Ha? Ah, wala ni. Wala ni. Oh, manap. Wala man ako. Sibat niya, mo pa pagka buliabog. Ah, okay. Pero sila bliwa na. Wala na. Lovely, buka. Para ko makakarapong sabo. Ini suka. Yul. Masa naman si Will. Ano man? Masa mataan. Magsibat niya, si Lovely. Nabungga na. Pwede lang dia. Ah, boy. Klaro. Anak ka din, anak ka. Oo. Dos, oy. Sunod. Dos lang.
humana po mi guys. Bali na po mi. Guys, sisita po namin.